Kapait makabanat ang palahubog. Sus, pasuguon tag isa man, pasuguon tag papalit og ilimnon. Bay puto pagkapuyin ay ay tindahan. Sus, tayo ko mas tindahan ay pagkahangat naman. Patay. Wala si Mars Chris. Agoy aray man ka na padung sa balay. Maningil man ka na siya pinaskuhan sa kong kinugos nga war man jud ko'y pinutos bisan na lang piso. Saan man? Ano masilbi eh? Balik ko sa Ay, pagkauhawa na. Karas na kay kong tutunan. Walang mabalik. Siya. Uy! Ay, balik mag-asa kang gisugo na ko nimo. Ako kapalit kay sa akong mga pagpadong ako sa tindahan gamay ang ko sa tindahan. Klaro kasi Mars Chris, ari mo chito padong dire. Oh, unsa toyo ato? Di ba maningil po to sa Oh, pinaskuhan na. sa akong kinugos. O, mao na diha. Pangugos pa. Gara-gara man kayo. Gingnan tikag. Yunungin na na si pangugos anang mga bata. Ha? Resulta nimo oh. Asa na to? Kay bawang good ka nga. December na ko ron. Kining feeling, alam niya kayong feeling sa ninang sa wala pang Pasko, naig Pasko. Wala diha hangol kay kag hangol kay lechon, hangol kay gumba, manang gusto kay mangugos kay Oy. kaon na ng mga yan ang mga baboy oh. Ang resulta karon December magtago-tago Oy, inagpama oh. dili po na mo rason nga nangugos ko ang essence pud sa pagkanina. Ngo po na akong giapas dili po na ang Essence karon Humba. dagan-dagan makadiri essence essence pa ka sa ninang niya. Ha? Oh, ang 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 kwarta na ko igro na ko i sustento anay mo ang inom oh. Di ba gani isugo ko nimo so dili balik ko dito, makapalit. balik dito, palit dito di palit dito ba? Dili Bahala na ka. Okay. Ato pikas tuyok dito og kanang di tago pa nang diha ay kanang kalibunan usa Lisod labay kaayo. niya. Oy, ayaw ko imo ko pasungokon anang libon arang mangatol ko nga gikagid naman gani ko pag maayo gani nek Oh. oh. lotion lotion. Ulan man ang gikagid na kay Uno na sanay mong inom. Todo na na, ideal oy. Ikaw may adto dito lagi, adto di pwede mahunong kay lami na kay inom. Ay, kung ihuno na sa lagi na ron. Di na sa kumugawa sige og balay gusto ari sa jud ko sa balay jud kay. I have an idea. Kung unsa naman sa nimong idea? Lakaw Kung saan dito. ko man ang helmet? Ito ra lang helmet isulob mo na. O mao gani na magmotor na ko nga maglakaw ra man ko unsa kong buang? Oo, para di ka mailan nga maingon maingon na siya nga buang. Uy, isulob na. Sure, sure tani saryo. So, lagi na. Oh, yan na. May tag na to, mas da na kay mas ba. Ana, pag anak na lang. Wala ko lang tabuna ano lang. Oh, ana, lakaw lakaw dito. Di na mailan ay. Tanti aron di ka malutas sa imong inom. Sus. Oh. Eh, muram jud kag buang ana, di ka pansinon mas Oh, Chris. sige na lang Kay, kay, pagdali, Pagdali. dali. Bakit ang dako? Pagdali ha. Di pa ka maabot, balik dayon. Para tayo tutunan ako. Day? Okay na kanya, Day? Oh, okay. Oh, okay na ko. Okay na mo na nimo imong helmet. Hamo na ni usoron. Ay, galagot din ka. Oh, mani. Hindi na kung paano palabog mo. Diyo, makaingon. Ano, di, hindi. Nagkasag mulak daw. Ay, sige na lang. For the sake of love. Oh. Day, Okay ra ka, Day? Bali mo na imong helmet. Okay, okay. Ay, mo na ni usoron. Bagong usoron ba? Paritan ka? Oh, lagi. Kung nakabantay, day mo, day. Christmas mo ng bonus akong bana ba, nagipariban ko niya. Sayang man, makakuanan niya ang akong buhok niya mo na nga. Dapat putos jud gihapon hatod karon 3 days biya na, di ba? Ah, pwede ra din nadalon di ay. Ang pwede ra, oy. Depende sabot. Ay, sige, Day. Depende sabot, Sige, Day. sige. Ayo. Pars. Pars Oy. ayo. Mare, son are, son are. Nasuroy man lagi. Aw, nasuroy lagi ko kay asa man si Mars Panilin? Aw, mo mo mo. Aw, balik ka toron na lagi palit sa tindahan ka diyot. Aw. Amo ta lang. Ako lang siya ra toyo nimo. Oo. Ah, sige sige, watwata lang Mars. Watuwata na lang akong kadali, Pars. Iya kanang Merry Christmas Mars ha. Mao lagi, oy, ganun. Nagkasiksi mo lagi tag maayo ron. May makadiha kay ayahaya naman nimo din ha, Pars. Ay, nakuguro kay kag dawat sa bonus. Wala, oy, wala, wala inta. Ano siya pa bonus na ko Mars nga wa man gani koy trabaho. Aw, Wala wala, day wala bonus na sa kaning trabaho. trabaho di ay. Wala na ay. Ning resign ako. Eh, voluntary resign ko Mars kay kapoy kay sige himog barko anang di ako ah. Ah, mausad mo. Yeah, kumusta ikaw? Mura magniwang lagi kag maayo ron. Ay, oo, Grabe kay man nimo. daghan kita problema Pars, mga gamay jud. Oh, Sus, pagkaipit kay buhang, day, ani imong gikatay kay sino ba ani oy. Tuwata ready. Tuwata. Sus, epektibo kung di kayo ni mo ang idea oy, wa jud to ko mailini. Mars ka sa sugat may klaro ka iyan tingog. Uy, ikaw na itong nasugatan ganina, Mars. Nagtuo man ko sa akong buang. Mars. Itong bayana Ay, mo. nagsugat eh mo? Nagsugat niya. Dili mo magkukukaina ka nagtabon man anang helmet. Ah. Ikaw de to, Mars. Mas ba Nagtabon-tabon. familiar kayo? Familiar kayo ting bigay kanina lagi saryo lagi. Wala ka nimo mailay, Mars. Wa jud ko na ilan gid noon kay parte man gyud wa man makitang naong. Ah, mao lagi. Wala man ka nang Unsa May di ganit, ako dako na ka nang duldul na mong luyo, Mars, kay murag hapit na ko na ikot. Unsa di tuyo nimo nako, Mars? Ako tuyo nimo, Mars, o. Ikaw ang tuyo. Si, iya, ikaw ang giyari. Ngano Kay, di ngano di, Mars? Kanang natural. Mubayad December na na. ang dili ay. Mubayad ron tapos kung utang, Mars, unya kay ikaw kay nagtabon-tabon man ka kay nagtuo kag mangayo og pinaskuhan nimo. Oo, oo. Ay, Mao na dili, yan. dili po, Mars. Oy, sus, kay ba ko nga ang utang mo, abi mo gud ako, Mars, ug ka na gining maningil ka sa pinaskuhan sa imuha. Here. Sa ako ang kinugos ba unya. Mao na tabon-tabon, mao na tabon-tabon din taong ka, Mars, Wala wala ra ba din taong kag pangayuan ka. Ay, dili, dili. Ano pa sa kana? Wala pa lang siguro andam ron ba? O wala ka nang pustunon pa, o palitunon pa na. Okay Ano na ba ba lagi? na, Mars, good nga kanang kuan, Mars, di ka muhatag, Mars, ay lang pagtabon-tabon kay namura ang katong buang sa kuan merkado. Ang gabi sa dili, dili, wala man to, Mars. Ay, kanang passion na ba kanang uso ron ba? Ay wala na rin bagong uso di ay di na pakitang naong bahalag madamag sa daan. Puso niya, niya. Ah, o. Ayun nagkalain, Mars. Ay, di kanang Ay di ni Wala. Mars ay Ayun nagkalain. Lain naman kay karon, Mars, kay kanang nganong magtabon man ka nga wa man kay utang, wa man kay utang igo ra man ug wa kay kahatag, Mars. No? Ayaw gahatag, ayaw pagtabon-tabon kay madasmagan ya ka dihag motor. Mao lagi abi mo Maamo na ra gid abi hinuon ka. mo Mars ba og kanang parehas ka sa uban nga mamugos gid sa ninang sa lahang Ay di na ko mamugos ay kay wa ko nahangol anay kuan, Mars, dara, Mars, o dara akong bayad nimo, Mars, imuha na ako pa nang ipakapinag sa kalibo pinaskuhan ako nimo. Ang sa Mars, Mars, ayo la pang lood, Mars, ayo la. Ay di ay kay lain man gud kay paminawon, Mars, nga nagtabon-tabon ka orig nadasmagan ka ako pa hinungdan nganong nadasmagan ka ka nagtabon-tabon ka kay mahadlok kag. Eh, dili, Mars. Ay, ayaw na lang, Mars. Ay na, Mars. Butla nang atuang panag. Mars, karon. Ay, si Mars. Mao na. Mao na nimo. Mao na pati ang pagka hangol kayo, hadlok pa kayo pinaskuhan. Kupot-kupot ka atong bukton, Mars Chris. Tanawa ko na yung bukton kaduhaon na ato usa ka buktonan. Pungil nang duha ka bukton mo. Gani man ang Mars. Hila. Mars, ayaw nagkalain, Mars, ha. Ay, magod ta. Wa na, suko na ako nimo. Sus, ma'am. Mo na hangol. Hangol, ina, ina. Wa kay kwarta gihatag ko papan sa kung kinugos mo na lagi ko. Uy, ngano ako may mahatag sa mong nga kinugos nga. Ako ang kinugos ako mahatag. Imo ang kinugos, ikay mahatag. Ako among-amongan unsa ka? Lagi mo hatag mo imo ang kwarta gamiton ako pagpalit.